Maayong adlaw sa atong tanan. Ayan guys, welcome sa ato ang channel nga Bisdak Sir Parts. Binisayang content ni Sir Parts. Ato ning gihimo nga channel para sa atong mga Bisaya nga dako. Mga Bisaya nga dako nga subscriber nato pod sa atong Sir Parts online. Munang muhimo ta og content nga mga Binisaya tungod kay nagatuota nga daghan ra pod nga mga Bisaya diri sa tibuok kalibutan nga nakamiss ang unsay tawag ani kaning ato ang dialect nga Binisaya, no. So para dili pod mawala ang ato nga pag-istorya sa mao nga pulo nga Binisaya, muna nga mohimo ta og content nga Binisaya diri sa ato ang channel nga Bisdak Sir Parts. So ako nagapasalamat sa inyo nga tanan, sa mga ato ang subscriber pod sa Sir Parts online nga mao ang maong original nga channel nga nagahimo to siya og channel nga English content, sagol-sagol, no, pero karon mahimo jud ta og kaning usa ka channel nga Binisaya ra jud, uning gitawag og Bisdak Sir Parts. So doon natay kuan kaning si tawag programa nga pagahimuon diri ug mga content nga makatabang sa ato ang mga kabisdak katong mga Bisayang dako nga naa dinha. So ako di ay si Christian Vin Partosa, usa ka YouTuber. Ang una nako nga YouTube mao ang Sir Parts Online. Tapos natay kanang gitawag pod nga Sir Parts TV, another channel nato, og kani karon na ata Bisdak Sir Parts. So unsa may gi-expect nato ani nga channel? Ang atong expectation ani nga channel kay mga kuan ni siya, no, mga Bisaya nga content nga paghimuon ni Sir Parts. Ano di ay Sir Parts atong ngalan Sir Parts ang naghatag niini mao ang ato ang mga estudyante nagatulo dito sa usa ka kolehiyo o university diri sa Mindanao, sa Jose Rizal Memorial State University Siocon Campus. Tapos ang ato ang mga estudyante gihinganlan ta nila og Sir Parts. So kanang ang ilang ginahimo guys, kanang naay apelyido nato Partusa man. So mukuha na sila first 3 letters or 4 letters, then dugangan nila S, yung butangan nila og Sir sa atubangan may mong Sir Parts. Moto nga atong amigo pod nga si Sir Lorimer Lagunero, ato nga din Sir Lags ang ngalan, no. So muna atong ngalan din naganahan pud ta kay kani bitawng pulong parts sa Binisaya kay kuan man ni siya kanang si tawag anang murag amigo. So ang murag meaning ani niya aning Sir Parts, amigo nga maestro, ana siya, no. So muni guys, so daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw unsa kabahin ning ato ang Bisdak Sir Parts. Magahimo kita og content nga makatabang kaninyo, katabang kanato, no, sa mga Bisaya nga dako. Mga Bisaya nga dako. Ayan guys, so daghang salamat sa inyong paglantaw. Hope na amoy natun-an ani palihog na pug og subscribe sa atong other nga mga channel, atong main channel nga Sir Parts Online, naapod tay katong Sir Parts TV, ug mga lain pa po nga atong mahimo nga channel diri sa Sir Parts. Bye bye everyone, thank you for watching. Always remember po, learning is lifetime. English data, no. Sa makanunayon ang pagtuon hangtod kanunay ang pagtuon, no. Hangtod kita mawad-an sa kinabuhi ang atong pagtuon kanunay. Amping mga higala